kuan ka makikaon sa pista, asa ka mo adto, kang Imano or kang Moreno? Sa ilan doha? Isa lang, isa lang. Be, isa mong gibutaran na itong kuana. Juan Moreno. Nga naman. Siya may mayor karon. Sipsip. Mano na lang siguro. Imano Kaway. Kay Be, murag mas kailam ko sa iya gud kaysa kay Moreno. Dili pwede duha sa radio. Balay Moreno. Nga naman. Bis sa ilang na serbisyo, gamay man lang ang naserbisyo ni Moreno. Nay kausaba na upside bitaw tanawon. Imano. Imano kay. Kay mas bongga pa kani adto ang Cagayan kaysa karon pa sa ato. Si Mayor Moreno. Morena. Hala, wako kailan ni Imano pero ka Moreno ko. Kinsa Kay. nila si Imano? Kaila lang ka. Oh, Moreno. Hala ka. Kana may wako kabalabay. Wako kabalabay. Ila Moreno. So dito lang ka. Di ka madto. Pwede raya po masaybit lang Imano. Kung na yung mga hinambis. Dito na ako mag-dessert. Pero ang main course na ko, dito lang Moreno. Pwede ba mamista bisag dili nimo kaila ang tagbalay dani sa Cagayan de Oro? Pwede kayo. Uy, nili, mananghid sa daan. Mananghid. Mananghid. Oh, pwede may mamista diya. Oh, di ba? Nagya po yung hospitality. So, pwede- Dili, uy, maupi pod ka. Mo ato lang ka datuhay, makikaon ko. Pwede. Dali sa Cagayan? Pwede. Ngano? Kay kumingon ka o confess tating pagkaon maginas tao. Sa asulungas muadto og manok pagpakanan gyud. Pwede. Nga naman ba? Pwede. Pag-asa to ang panon dito na yun. Pwede. Pwede. Tungod sa ilang tawag nga friendship. Sa kani atong nasa basura, laging tagaan nga ninyo ang pagkaon, unay pagkaon. So, isa na sa welcome. Oh, syempre, muna ang pasabot sa igalaay, bit pasabot mang yabi-yabi yun, pagdawat sa mga bisita, labi na sa atong mga tagsa-tagsa nga panimalay. Dili, maulok. Laban na, Dili na siya pwede sa Cagayan de Oro dere. Pwede man. Pero? Siguro pero sa ako kay dili mo jud ko na din nga. Pwede kung invited. Di ba niyo kaila? Siguro kay fiesta man, magkahiusa man ang tanan-tawan. Dili ulaw. Dili bala na pabagaay nagnaong ko ya. Di ba niyo kaila? Basta mamista ka, ang siyang gadalon, cellophane or Tupperware? Selfie. Nga naman. Ngana na basta mga taga-katedral. Mas comfortable siguro sa silupin. Kay. Yang silupin mo ko, pwede na nato matago sa imong bag. Kung tupperware man ko, matago siya sa imong bag pero mag-usig kita mo ba? Syempre, cellophane, Guys. kaya mga nanandan sa atong mga Pinoy nga. Kaya nga naman, ang sa advantage. Advantage kay kung balonan, kung matakloban, puno na. Unlike kung silupin, pwede pa mapupa at kasi mabilangagan magiging sa mga sundan pa tayo pa yung may utang. Silupin o Juan, Tupperware. Ha? Dua? Ano naman? Silupin, isulod ang Tupperware. Cellophane. Nga naman. Pangga kay ng Tupperware. Di ba niyo kaila? Pangga kay ng Tupperware kay magkaon. Based sa red cellophane, may yan para ignon lugar nga Para unprepared ba pero alam na. Masyado wala. Dapat kusa lang sila muhatag. That is the right use of hospitality. Tupperware, laptop pa sa laing nga term. Para socialing kay siya, dili halata nga namista. Tupperware ang dadon. Selfie na lang pwede na kayo awkward. Unsa man gyud ang angay ingalan sa atong kapistahan. Dagan niingon Cagayan Festival, Cagayhaan Festival, Higalaay Festival, tapos Tiada Festival. Unsa may mas maayo gid nga isa ra gid ka kuan kay dagan kaayo ngalan. Kada Cagayan. Tiada Cagayan Festival. Tiada Festival. Tiada. Tiada Festival. Kay Tiada man ang ato ang mga presentation diri. Pinasahi. Wala, para ma-general siya, pista. Sa Cebu pista gyapon ang tawag. Number 1, pista number 1. Para makabalo sila kung asa ang number 1. Hanap po ng number 2, nga ilang laagan. Cagayan Festival. Mas angayan. Oh, mas Kay kay how may naanda na tong since kwan man magina Cagayan Festival. Marang may ako nadunggan gud. Higalaay Festival gud dapat. Abi-abi yun sa mga sa atong mga bisita o sa mga tao nga dili taga sini. Dapat Higalaay Festival. Para sa kuha man, Higalaay Festival. Di man lang nila daan, Higalaay Festival. Magkigugusa
Dili higalaay. Higalaay ang pinaka. Okay, from the word itself, higalaay, mag-unite man siya ang tanang tao. Tsada Festival. Sada Festival. Kay? Kahit tsada man siya mag-pista. Last, kinsay pinakagwapo na ni sa Cagayan de Oro? Master Pupi. Oh. Master Pope. Ha? Kinsa? Master Pope. Ambot, basta kay itsuraan siya, din taas, din magkapre o buwan. Itsura. Si Master Pupi. Ikaw, Kinsa ko? Master Poppy. Si Master Poppy ang pinakagwapo. Of course, gwapo si Master Poppy. Kinsay pinakagwapo sa Cagayan de Oro? Nag-interview sa si Master Poppy. Si Master Pope. Kinsay pinakagwapo sa Cagayan de Oro? Si binibitok-bitok na lang. Happy Pista sa Cagayan de Oro! I-greet ako ang mayor sa Cagayan de Oro. Mamista mi dia sa inyo, mayor. Happy Fiesta sa mga gayano, sa mga kaliwa, sa mga kakuan na to. Danha. O, shoutout ko sa kong grade 10 Ruby, sa Mogs. Nara sila. And that's all. Happy Fiesta mga taga-Cagayan. Hope mag-enjoy mo kadong fiesta. And sa ng mga taga-SPC out there, shoutout po ko sa mga taga-Cathedral. Shoutout din ko sa mga amiga na ko sa SPC. That's all. Happy Fiesta, Cagayan de Oro! Ang ilong. So siya yung pinakagwapo gid ay? Ha? Dili, uy. Wala ka kaila sa nag-interview sa imo day? Ay, sorry. Sige, ikaw na lang. Ikaw. Ay, bayaran. Ah, Ako. ha? Wala ka kaila sa interview sa imo? Basta i-delete ni. Ako siya ng papa. Wala ka kaila sa nag-interview din nimo?